Hello guys, reaction lang sa mga news as of karon July 30, 2021. Gahapon sa Hunaybawan, Amandawi ug Lapu-Lapu City mahimong MECQ starting August 1. Karon lang gyud nga oras bag-o lang nakabasa kog news gikan sa Cebu Daily News og kita gyud ko na sa GMA News nga ang tibuok Cebu province ang mahimong MECQ. Nagtuo ko Lapu-Lapu rag Mandawi. So apil na day ang tibuok Cebu province. So apil ang Cebu City og ang northern part of Cebu ug ang southern part of Cebu mahimong MECQ. Dinagdag naman sa mga lugar na nasa modified ECQ hanggang August 15 ang Cebu City at Cebu Province. Extended din hanggang August 15 ang travel restrictions sa 10. So ngano ni? Ngano na ngani ni? Dili na tumabasol tanan sa gobyerno. No, dili pud ta kay na kita hinungdan ra. Sa tinud lang collective man Pero ang ako ang rason nga ganong gihimo ni nga video kay dili sa yun mag-MECQ guys. Let's all be part of the solution, please. No, it's always good to be part of the solution.